leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby. So na nami diri mga bayot sa airport sa Armenia mga bayot. So padulong nami ani og Dubai. Pero naka-check-in nami mga bayot pero 2 hours pa before sa among flight na nami din sa check-in area. Charot, di ba? Ano ila ang mga shop diri mga bayot og dakay daghang kwarta og kanang imo ang luggage ubay-ubay pa og sudlanan or luag-luag pa diri ka mamalit og mga souvenir para ipasok nimo sa imo ang bag. For 4 years sa wakas makauli nami pero nanakoy dalang binhi. So nagdingkod-dingkod sa diri mga bayot kay dako pa kayo og time nga amo ang lingkuran. Where you going? Come here. Tawa akong anak mga bayot to. Bisag asaad to. Gaulan og snow mga bayot. Munang tugnaw kayo. Pero kiri ra kam kauli na si Celestina. Nak. Karine. Nak. Karine, hala, what is this song? You must contact a member of crew if your electronic device gets damaged, becomes hot, or releases smoke. And contact a member of the crew for assistance. Please take your seat, keep your seatbelt fastened. Ladies and gentlemen, this is Ron. Very good morning. I am Seth from the Flight Deck, your first souvenir today on this flight to Manila, and will introduce you to the information regarding your arrival. So we start our descent in approximately. So hi, hello, welcome to Manila. Nabot na gitaw nig Manila mga bayot, pila ka oras na mo nilingkod atong airplane nga mo ang gisakyan mga bayot, nang hubal gitaw ning ako ang igot-igot og nilingkod na murag na panas-panas ang ako ang kuan almoranas ako igot-igot mga bayot, bitaw joke ra perteng kapuyad kay mga bayot kawa gitawon ko'y tulog. Hasta nga ako ang duha ka kagupa way tulog. Kaya ako ang sig hilak-hilak kay di sa tarong og katulog ba. So karon ang lingkod na may dinhi sa Terminal 3 kay magpalit tapon mi og ticket going sa amo ang barangay. Dayon magkuan pod mi murag mo standby usa siguro mi diri mga bayot kay wag ni ka pain. Wag itang mi kaon mga bayot. So No pain. It's a pain. oh this It's pain. natumbahan sa luggage mga bayot. Nya kaning luggage among gidala 30 ka kilo. Natumbahan ang iyang kamot. Kay si Rockman, kaya tige ba? So ako sa nga timanon niya kung dili mga bayot kasi giglakaw-lakaw ay. Harp do you think? Afzerder. Hala lang ka. Hala na ignorante sa balas daw nangurog-kurog. Hoy. Nangurog-kurog si Karina. Welcome to Philippines. Unsa? Mommy, tape. No. Come here. Nangurog-kurog siya kay gingil-ngigan siguro yung lapalapa ng kuan. Kanang balas ba nakaingon ba siya harina na mga bayot. Kay og niya pa mami, we make pancake. Hala ka lang ka. Hala. Mommy, these are the. Hala. Langga. Mommy, are they these? Gaduyan na si Karina mga bayot. Mommy, see? Langga. You like it? Yes. Mommy, I want to.
Nangga? Mommy use shoes. Mommy use shoes. Hoy, matuwad ka dira. No, nak. Karine. What is that, nak? Oh, kahoy na. Nagkakangoy na. First time ni Karina nakasakay og bus. Sing din the wheels on the bus. So nami diri karon mga bayot sa gitawag nila og Prince. Kay namalit sila nga ako makagupa lantawan ni. Mo na Prince Hypermart. Tara. Mo na ipakita dito paibog-ibog. She eat this one, my love. Karin eti sir. İş ne oldu? İşte. O çıkar. Çıkar.